tibuok kalibutan, pirming ginalantaw ang kabundukan, nga tinubdan sa katubigan. Kinabuhi, kamabinhion, o kinatibuk ang kaayuhan. Sa ubang dapit, sila ginaampuan kay sila ang punoyanan sa mga bathala. O sila ang tinubdan sa mga panganod ug ulan kung hain kini nagatubil sa tubod, sa pa ug lawa, kung hain ang katilingban nagadepende para sa ilang pagkabuhi ni ining kalibutana. Tuod ang tubig kay kinabuhi, mahinungdanon kini sa tanang aspeto sa atong panginabuhi. Gikan sa sukaranong mainom nga tubig ngadto sa produksyon sa pagkaon. Gikan sa produksyon sa enerhiya ngadto sa paggalam sa kinaiyahan. Intawon sa panahon karon, ang tubig nagkanihit sa daghang lugar diri sa kalibutan. Pasumikad sa pahayag sa World Water Council, sulod sa dekada 50, adunay 12 ka nasod ang naay 20 million katao na nagaatubang sa kanihit sa tubig. Itong dekada 90, nitaas kini sa 26 ka nasod nga adunay 300 million katao. Karong maabutay na 2050, gibana-bana nga mutaas pa kini sa 65 ka nasod nga adunay 7 billion katao o 60% sa populasyon sa kalibutan, ilabi na sa mga lumalambong na nasod. Dagkong kantidad sa tubig nga gikan sa mga lugar sa bundok ang nagatingob og tubig sa mga supa. Nagahitso kini og tubig nga mosubra sa tunga sa populasyon sa katawhan o sa tanang kinadak-ang sapa sa kalibutan. Samtang ang panginahanglan sa tubig dagadako, ang potensyal nga pagbikil-bikil nagapataas, mao kining nagatawag sa usa ka paspas nga lihok aron maprotektahan og epektibong madumala kining mahinungdanong gigikanan sa katubigan sa kabundukan, samtang ang kalibutan nagainti sa krisis sa tubig sa sunod nga gatusan. Maong kinahanglang magpataliwala o pakigbisog ni ining maambong na tore sa tubig. Sama sa Mount Apo, kini sila ang nagapurma o babaguali sa mga padulungay na nagpitinog ng mga hangin. Samtang ang hangin nagalugos o pagsaka, ang hangin nagapabugnaw. Makasugyot o pagpanimbulgok na nagapasumikad o pagkagyo sa pagpuno o usab sa mga atabay. Ang katubigan nagasikod sa taas nga dapit, nagadagayday sa ubos sa kabutaran, agi sa anod sa kutay o biawan, sa atabay ngadto sa patag. Kun asa ang panginahanglan gikan sa sentro sa populasyon, sa agrikultura o industriya nga nagapataas. Sa humuran ng mga lugar, ang katimbangan sa tubig gikan sa kabundukan kay mahimong 60%. Magawin sa tubig silungan, samtang sa mga basa-basa o uga na lugar, ang katimbangan mulapas sa sobra 90%. Sukad atong dekada 40, nanaghan sa tinag-upat ang pagkuha sa tabang tubig sa mga tinubdan diri sa kalibutan. Ug nakahibalo ba mo nga 70% kay ginagamit sa mga patubig? Kini nagapakita nga ang produksyon sa pagkaon diri sa kalibutan nagadepende sa katubigan diri sa kabundukan. Labot pa, ang tubig sa mga lanaw ug tubiganan kay nagahatag og dugang importansya sa ekonomiya. Mahimo kining tinubdan sa pampatubig na elektriko o geothermal na kakusganan. Ang tabang tubig sa kabundukan nag-amumapod sa kadaghanan sa natural nga puloy-anan, sa kaibabuan
ug sa patag. Mao kini ang nagatabang sa konserbasyon sa biodiversidad. Ang kabundukan gayud kay usa ka mauyang na kinaiyahan nga ang kagubaan niini tungod sa gadaghanon sa ulan, kabakilid ug magkakankanong yuta kay magdala pod sa pagkawala sa ibabaw, pagkakankan sa yuta ug pagdahili. Ang paggamit sa yuta, pagpauswag sa infrastruktura, pagmina ug pangturistang kalihukan sa kabundukan. Adunay epektong makadaot sa gadaghanon ug kalidad sa mga tubig, sa suba ug sa mga atabay. Dugang pa ang pagdaghan sa katawhan ug panglangyaw sa kabundukan ug sa palibot, nagadugang sa pagkahinanglanon sa tubig nga mainom, sa industriya ug paggamit sa dakbayan, ug ang pinakamahinungdanon sa tanan para sa patubig. Kini gipasamutan tungod sa kakulangan o walay tarong na pagdumala o pagmando sa pagkuha sa tubig nga dapat tarungon dayon. Untag sa makausapa, ipalabaw nato ang atong kabundukan kay kini makahinungdanon sa pagsangkap sa tubig. Tubig para mainom, tubig para sa pagkaon, enerhiya ug industriya. Ang tabang tubig gikan sa kabundukan naggalampod sa talagsaong kinaiyahan ug biodiversidad sa kaibabuan ug sa patag. Sa dakong kasubo, ang kabundukan tungod sa pagpaubos, sa pamugos, tungod sa kaingin, ekonomiya, agrikultura ug irresponsableng turismo ug ilabaw sa tanan tungod sa pagdaghan sa pangailanglanon sa mga tawo sa patag. Busa kini gikinahanglan nga atong panalipdan, ayuhon ug malampusong idumala ang atong kabundukan nga nagahatag kanato ug pinakamahal nga tubig panguhaan nga karon gidasmag ug mga sinalibay, pagkahugaw, paghimong pribado ug pagsamot sa pagbag-o sa panahon. Kita magtinabangay, itunhay ug gampingan nato ang atong kabundukan. Himuon nato ning kabilin sa atong mga anak. Labaw sa tanan, buhaton nato kung unsang gihatag sa kabundukan. Ang tubig sa kinabuhi. Busa, ihatag nato ning kinabuhi sa atong kabundukan.